Oh, tinggal diru. Guys. Anong uuwawan? Guys, magbuhat mi og cookies. Unsa ning kalakiha? Tabon sa kaldero ang gikanay mo na mo na timailhan guys. Ay na mo kibuhong. Mo na timailhan nga pobre me. Wala may buhatanan nga. Saktong lutuanan. Mo na lutuan sa malumong kasing-kasing diha. Then ayaw lang mo panaway taon. Importante nga makakaon may sa among maibgan. Bino, di ba be? Ita anak be. Gamay raman sa ni siya gasto guys. Gini. Ang gasto ni guys 105 ra in town. That is chocolate. Ang daring chocolate. Wa ni kaabot 150. Wala kabot oy, gamay kayo. Anang kaya ras pobre guys. Pero alam mo kablaka sa among lutuan. Kulit na. Dala guys. Amo na yung lutuan guys. Chocolate. Chocolate bay. Eat ka chocolate. May tao. Nawara. Pau. Imong mga apo galaka. So naman ni na milk manima awa man. Awa man na milk man yan itubo siya. Yes. Ito nang ablihan atong tan-aw. Wow. Upat na siya ka guys pero wala nagtapot na. Kay kining dili lapad ang atong lutuan. Chokes na. Pumanaw eh. Ano? Dugaya po di oy ana. Kuyos na no. Mauna na guys ang resulta sa among loto. Cookies na kuno na unsi. Lami gyapon ni guys. Be tilawan ta kaunon leon. Sarap be. Sarap? Yummy? Yummy ba? Very good. Yummy. Purot na lay. Ay, ginoo ko. Ang among luto guys, luuya. Imbis ikaduha ng kuan, may patong katuara ganiya. Wala gibalhin. Awa. Wala na nagkadimao ang among luto guys. Ay, luuyas pobre. Guys, Kaluuya sa luto. this is my finished Ay, product. ginoo ko. This Negro. is my finished product, guys. This is a cookies Na negro. full of chocolate. Kaluuya sa Kaya among wala luto. chocolate, di gihimo na tong chocolate. See? Eh, Allah, sige. ano? Mama, palpok man. Tapos kaya pag-ayosin, pinapasubat. Pero balihon, Guwapa pa. Guwapa Pero bali ha. Wag kang laguma. Lubot sa kon.